Ah, ayos ah, kay naglain-lain naman sad ang panahon. Magbira tad pig usa ka buok tiil sa dinosaur diri sa tangkal. Kani mo'y ayos kayong sabuan og usa ka galong tubig. Paksit, purting pagkalamiag sabaw sa dinosaur. Wa nay daghang pasundayag. O, di na punta. Sugdan na nato. Grabe, way puwas ang uwan. Wala man tay bagyo. Og diri ah, nangayag tabang ang usa ka singgaw. Hindi na titigil ko. Uy, sapa gusto niya na. Kita gusto niya ba? Suma, suma, dito ko. Asos, kulirit. Tiil man dinay sa dinosaur. Ato ni ano man singgaw. Oh, walay daghang pasundayag. Batsi na ta. Kay basig maabtan unya tas tag-iya. Gipungilan og tiil iyang dinosaur. Ato asa ning taguron og pino-pino. Kay murag guwang na kayo. Tagas naman ni og tahod. Sakto kayo kay naglain-lain ang panahon. Lami kayo higop og sabaw. Ato sa isod sa kaldero. Ato sa ning gisalon og gamay. Pakupsan ta na para dali malata. Aron dili ta murang nagkaon og guma. Paksit, tambalan gyud rong katugnaw sa mga singgaw. Kanila sang tiil sa dinosaur atong latan. Unya natong lawas. Ah, ato ra man ang anam-anamon. Para naa sa tay makutkuot. Sabuan usa tanig para ato ang ilata. Latan tani pag-ayo ang bukog sa dinosaur. Pero di aram na itong maing latano. Purting daghana. Nagkaguliyang. Ari usa ta sa tiil sa dinosaur. Ayos kay nagsabaw. Kay bisag asa rin ni naglakaw-lakaw. Ato ni sa gulan og gabi. Para ayos po kayo ba. Ato ning dabdaban pag-ayo. Ah, pagkahuman ato ng kawatan di tangad sa silingan. Ato ni sa gulan og tangad para pampabaho-baho ba. Ato sa ning ukban. Ato ni ilunod ang gabi. Sili og tangad para mosabay rasad sa lata atong gabi ba. Naglain na pud ang tiyan sa panahon. Mito ang naunta ang uwan. Misugod na pud og taligsik. Ah, pasok ang mga singgaw. Basig malupusan ninyo sa uwan. Basta mga singgaw. Bahalag iwan ta diha. Ang importante, malata ning tiil sa dinosaur. Pandunga ra ta nagsin. Ah, daog ra. Murag nangita gyud ni silag tubig init ang masilong ba na nagsugkong man. Kani mo may kuan singgaw sa bawon. Swerte lang kung wala na tay kaldero lain magamit. Kanilang usang tiil sa dinosaur ato ah. Ato na din ang sagulan og sayote para pampabuwak-buwak ba. Fishing bahaw ni. Pagkahuman ato na ng painalan og sabaw, kaning usa ka galon. Siya rog di matagbog nilaklak hinigop sa sabaw. Ah, kini purting pagkaayusa. Jutang sa bawa, ikapanghimasa. Wa na daghang pasundayag, ato na ng birhan sa pagtimpla. Iuna ang magic lami. Ah, pagkahuman asin ug bitsin. Okay, daog. Isunod ang taniglunod ato ang mga dahon-dahon. Pagkahuman ukay-ukayon. Ah, anaor na siya. Wala na ni daghang materialis pa ato ang isagol. Igo na na, di matabas-tabas. Purting pagkaayusa. Ah, ato sa nang takuban, dabdaban o sa tana, pabuto lang tatog malata ato ang sagbot ng gipangsagol. Adi ra, pila ra may dagan sa oras. Ato usang i-check ug nalata na ba. Porma puglunos, bahalag init, daog, humok na. Utos tunga, utos tunga. Wanay daghang pasundayag, ato na nang haonon, kay gabii na. Purting dugaya gyud datan ning tiil sa dinosaur. Magabhian man sad ta. Taas na mangurog tahod, guwang na. O di ra, wanay daghang langay-langay, ato na nang gihukad. Kay grabe nang pagusla ah. Parisan sa tuong bahaw nga mais. Ah, paksit, siad yun yung pabawnan sa mga singgawong ron. Grabe pagkaayo sa og sabaw oh. Lami kayo higupon ba. Ah, oh, ay na si istorya, kay gusla na. Ohla, habhab. Apa mga singgaw? Bravo. Ikaw sabaw, sabaw, sabaw. Ah. Isi eh. Pasod sa ta kay uwan ang gawas gabi na. Mo, Mga habaw mga singgaw. sabaw ba? Oh. Oh. Basta mga sagbot. Ah, sagbot ba sagbot. Uha, uha, uha. Ah. Gabi eh. Oh. Takos, takos. Okay. Ano may sabaw ni? Ah. Bunhon. Ah. Ah. Sabaw ba? Ah. Hindi ay, problema eh. Sabaw? Kami nga kay uwan. Sabaw ba? Yung uwan-uwan ba? Higop sabaw. Mga sinjaw. Ah. Sablok. Ah. Nilat ang yubabs. Say, Ano? Tunahon. Mga singgaw. Daw. Kanang batiis. Ngayon ba? Ah, ako mo, ako mo, ako. Ah, grabe eh. Sige, tapos. Kamukli. Yun na. Singaw. Mga sublog na. Sublog. Sablok. Uban diet eh. Abi perbiyag, biyag, perbiyag.